Sa pakirayo ha, sa di pa nato liaban ni nga pangutana, ato sang i-shout out ang Tribu Wakwak Kandasig Boys nga gipanguluhan ni Bugart og ni JR Reyes. Shout out sa inyo diha. Karon, atong basahon yung pangutana be ni kisa ni Ramil de la Cruz. Uy, shout out diha kay Ramil de la Cruz. Atong basahon ni isang pangutana be. Soy, maadjong hapon diha. Uy, maadjong hapon po diha, soy. Naalang ko'y iklaro, soy, basin ikaw ray bugtong makalamdag sa akong hunahuna are. Nganong ang itlog ito man. Nga man unta na maigo sa adlaw from Cagayan de Oro. Uy, sa tanan nga mga taga Cagayan de Oro nga naglantaw sa to ang mga pasiaw, shout out sa inyo tanan diha. Soy, paminaw kay ahok ang tubagon na ni imuhang pangutana, soy ha. Ang itlog, soy, itom gumikan kay wa jud si jay swerte nga rin sa kalibutan. Kay mano, si mo'y nahimong ligid sa sakyanan ni Tarzan. Unja, ang nakaproblema, soy, kay agtambutso, sa ijahaga ato bang maunang labi-labing luuyan jamo sa ijang kahimtang nga kanunay rin taong na anuusan. 나달라 너무 졸라 기지는 알았지만 네가 너무 착해 보여 그냥 몇 번 만났어